kung naikog na sila pukaw ni mo. Parehas ko ni Cristelula, huwag man sa pukawan ni Leia kay natugman po. Ah, Sharo. Wala kayo magkapukaw? Ay, upos kita sula na. Sige dyan. Matos ako sa ilo. Sige, kaya ako tanawang si Cristel niya. Ilamat na ba? Wala daw, no? Huwag gina kapasudla daw. Wag yun ko niya. Grabe, agad anang gwardya ha. Pabarang pa na nato, may pa. Hindi lang tayo na yan. Magkasa tayo na sa Diyos. Ay, kay grabe magay nang iyang gibuhat ni mo. Para pagpakikistorya ni Dahlia, huwaan kas katungod. May nang ipabarang na lang nato. Matiboy ang tanan. Siya, Rosan, ay, makasipok pa inas udong. May gawas man si Leia yan. Oh, kung mao na doon, nagkasulti giday mo si Dahlia. Sakit paghihapon ang iyang mga sinundihan. Para wag yung maayo ang iyang mga kahiyubos. Murag, dili na kitingali siya makapasaylo na ko. Kung mao na doon, nausap na dahil si Dahlia. Siya, Rosan, no? Huwag yun siya magkapasaylo ni mo. Si Jesucristo gani nga Dios nagkapasaylo man gani sa tanang mga tao nga misakit niya, nagpapasan o milansan niya sa krus. Sila pagkahaang dili magkapasaylo. Tao lang si Leia yaya. Dili siya Diyos. Kung sakit kayo para niya ang tanang hitabo sa ikinabuhi. Kaniyad to. Nga nabutaan pa ko sa sayop kong pagtuo. Sobra ang iyang mga pag-agtos. Uban ako. Sobra ang iyang mga kasakit. Dili ko siya mabasol, yaya. Nawa ang iyang pinanggang anak. Kung ako ang nakaingon. Ako ang nakaingon, yaya. Dong. Di man ikaw ang nagbunog kang Cristel. Musa, isag ka magkatarunganon sa imong kaugalingon kung imong basulo lang ang imong kaugalingon. Ako ang nagkidnap ni Cristel, yaya. Kunwa ko pa siya kidnapa. Kunwa ko pa siya isalig ni Kuling. Dili unta siya mamatay. Buhay pa ang taang tugarong si Cristel. Ang labing sakit pagyudong kay huwag ka nila hatagig higayon nga magkasunong sa hayang inay Cristel. Huwag ka magkahatod sa paglubong sa bata. Pero dong, dawato na lang nato. Dito na sa tingali kutob ang iyang kinabuhi. Tingali, yaya. Pero pamamatay si Cristel. Panahon na utat tingali. Nga pasaylo ko ni Leia. Dili maghihapon na nato masiguro dong. Pero dong, ayaw lang gud pagpakawa sa paglaom, pailob lang gud. Nya sige lang gyud imo pagpamisita kang Leia. Siya rog dili siya abton og kaluoy nimo. Matod pabitaw sa mga katiguangan. Ang bato ko ng bantilis, makagdan kuno sa hinay tino sa uwan. Siya ro no, og dili na lang gyud maluoy nimo si Dahlia. Sige, yaya. Wala sa na ko sa kwarto. Gusto mo pa ko. Dong, pero diretso ba yan sa kwarto dong ha? Ayaw na ba yung paghatid sa minibar ha? Ayaw na yung tag-inom. Di ba yan na magpaayo ang vino sa imong lawas? Ha? Sige. Animal nga Bart Monticlar. Nag-ayot tingalig akong ipakuot. Unsa ka? Mag-hire ka kong tao. Pabutangan kong bomba ang iyong panimay. Aron inig ulbo. Bungkag silang tanan. Mga matay silang tanan. Nagrigor gyud ang akong konsensya.
Si Leia ang iyang gipili over me? Ha? Dako na ginsulto sa akong pagkatao. Ang buwisit nga Leia ang nidaog. Ug dili ko kinikatugutan. Ay, sir, unsay ato? Ako si Santi Delfino. Gusto ko makita ang bana sa akong anak. Ugang niya, ugangan. Suod lang, sir. Salamat. Ikaw ba lapingas ang bana sa akong anak? Amahan ka ni... Lia! Ang kitingin mo sa makasakit. Yaya? Uy! Day! Day! Nialag ako! Yaya! Niya si Papa, di ba? Oh, nasa sud. Sige, sudin na. Sud lang mo. Sa dito ko sa pinagwan. Wa ko lang giampo. Nga unta. Magkawasnon ko. Aron ikapanimaos ko ang nagsakit sa akong mga anak. Okay, usa ka ba sa may buhat ini? Nga imo gisakit ang akong anak. Imo gibantos. Usa ka sa akong paningan. Buiwan na ka mga Buhay ka ba? Paksin ka ganit! Ayaw ba? Pasagin ka ganit! Buhay ka ganit! Pabuhi ba? Pabuhi. Buhi ang armas lagi! Sige. Pasagdin ninyo siya. Pati ako siya! Dugay na kung gusto mamatay. Pa, itugyan ka na ako abang paningin ka niya. Dililim! Bahalag ako mapilanggo o madugta sa prasuan. Mapatay ko na kayo tapanan! Hindi mo dahil mo magkapasaylo na ko. Nagbasol ako sa akong gibuha. Kinasing-kasing ang akong pagbasol. Leia, atubangan sa imong amahan o igsoon. Pangayoon ko ni mo ang pasaylo. Pa, magawas mo na pa. Taga na sa gigayon nga makasulti sila. Sige na. Leia, ano yun? Muluhod ko si mga tubangan. Saylo ako, Leia. Sa tanan kong nabuhat din mo. Sa pagkidnap ko sa atong anak. Sa tanan. Leia. Sa mga kasakit kong itingal ko nimo. Ako ang unang gisakitan. Maluoy ka, Leia, pasaylo ako. O kung makasabot, gusto kayo ang kuba sa kong dugan. Siya gitingali si Santi. Kadako na sa iyong kausapan. Santi Delfino, gigapaan kasi ang gibuhat na ako kaniadto sa atong kugma ngadto ni Mami Claudia. Salbahes nga Santi Delfino. Iya kang giuli. Abi kawa naman siya mahuthot nimo. Pues ako siya gibayran. Gibayran ko siya og dakong kantidad. Mao ba ni higugma? Mutuo ka nga higugma kanimo si Santi? Apot lang. Nag-apas ra siya sa tumbahan di. Nag-apas ra siya sa atong kwarta. Wa siya may gugma nimo. Ilang nakabuhay si Santi ni Mami.
I hate you, Sante. Dot sa bukog ang akong kasilag nimo. Dot hangtod sa katapusan mong kaliwatan. Kalibutan ta kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa lain.